Sa ka. Siya ba ang dahilan kaya ako ngayon? Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Dalin. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, siya ba ang dahilan? Di na akin, nakita ko kayo. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tampo nagdasingan nga Dalin. Ayaw na lagi kog sundi, Lawrence. Dili ko mundag sunod nimo basta di ka musulti na ko sa tinuod. Unsa pa man nga kamatuoran imong gipangita? Gisultihan na ganit ka, di ba? Wa ko'y gusto nimo. Lisod mo ganit ang sabton? Di ko mo to. Kay nakita na ko sa mga lihok nga nakagusto sa ganako. Lawrence. Kasabay nagpugong nimo, ha? Ay ko ina nga si Ateya na pod ang inungdan. Kay naminaw kasi mong best friend. Dili man sa ingon, ana. Nahibaw ba siya kung siya makaayo na ako. Og siya may nag-ingon na ako nga pang chicks kung nakaayo ka. Sauna ra lagi to. Dili na karon. Dalin, please. Tuhoy isa ko. Lawrence. Please, hatagi sa ko chance. Kausa lang. Please, Dalin. Unsa? Gisugotan ni Mas Lawrence? Oday. Asa may nasud si mong utok, Dalin? Ngano man ka? Mong kagbahot daglaki, oy. Dili man sa ingon, ana, day. Pero, nahibaw ba ya ka ha nga nakagusto sa kong Lawrence? Unya tanaw ni mo. Makasalig ka niya. Althea, please. Bisag karon lang, suportahi ko. Maura ni gipangayo na ako nimo. Ay, bahala ka, oy. Total, dako naman ka. Basta kay ako, wa ko'y pagkuwang sa pahimangno ni mo. Amiga ti ka. Kung gusto ti kang protektahan. Day. Nak, hatagi in taon mig apo ni mama ni mo eh. Mga tiguang nabaya taon mi. Gusto na mo nga naapamig kusog nga makigduwa o muhagwa sa mong apo. Pa, wa pa na sa mong plano ni Lawrence. Busy pa kayo meron sa among mga trabaho, good. Para asa man ang inyong pagtrabaho kung wa pa mo'y pamilya. Nak, sultihan ta ka. Lami sa pamati nga na ay padulngan ng inyong pagpaningkamot. Kay may kaugalingon na mong pamilya. Nagagada sa gyud ko ni Lawrence pa. Lain sad kaayog ako may mo-propose niya, di ba? Lain gyud. Ug usa pa. Ayaw kog ina nga nagplano ka magpakasal ni Lawrence kung mag-propose na siya nimo. Nganong dili? Oh, nabuang na gid ka dalhin ko mauna. Time para good, Althea. Unsa gid problema nimo ni Lawrence? Maayo man ang dagan sa among relasyon sukad masukad. Kay wa pa man nimo masakpi. Althea, ako ha. Wara ba gyud ko manghilabot sa imong love life, ha? Kung dili ka muundang og panaot ni Lawrence, basi ka to panag-amiga mo ay maguba. Dalin. Eh, nagunaw na sa Altea, babe. Makabother lang gid kaayo ba? Nganong kontrahan gyud kaniya. Umano ta kay gibuhat nga daot ta niya. Nahibaw ko nga wa say salig nimo tungod sa imong past. Pero nag-usap naman gug ka. Wala siguro na yan nakita kay sirado lang yung utok. Ayaw na pagpada sa stress. Anniversary ro na to.
O gusto na ako nga special ng adlaw na itong duha, hmm? Um, babe, di na rin ako dugay-dugayon pa. Ah, Dalin, Oh. will you marry me? Lawrence. Yes! Yes, Lawrence! I love you. I love you too! Ay, salamat in taon kay kaslunon na gyud mo nak. Dong, pagbuhat tayo mong apo na mo, ha? Naara yun, tito. Papa, pagpapa na nako kay excited na kay kus kong apo. Pa, magpakasal sa mi ha. Unya na nato istoryahan ang bahin sa apo. Unsa? Ihimon ko nimong maid of honor? O, day. Gusto na ko nga naakas akong kilid sa adlaw sa akong kasal. Sure na gid ka nga magpakasal ka niya? Sobra pa sure, day, Althea. Please, suportahin na lang ko sa akong kalipay ko. Okay, sige. Bahala ka. Thank you, best friend. Naglibog na gid ko kung unsay motive sa kasal, day. Ay, talma lang good. Stress ra kaayo ka. Hi, this Lawrence. Kaya namurag ikaw raman mao'y nag-prepare ining tanan. Busy sa trabaho, oy. Sige, og overtime, kaya aron ko na makalive sa inig honeymoon na mo. Mao ka na'y rason. Naanasad ka. Naniguro lang. Pero sige lang. Wa may aso nga makumkum. Althea, Ma'am, ang imo lang maid of honor may wa makasukod sa iyang isulob, no? yes, ma'am. Niingon man to siya nga muanhi siya, pero wa pa man gyapon hangtod karon. Excuse ma'am ha. Hello, day. Asa naman ka? Day, dili ko makaana. Naku, importante nga lakaw. Ha? Unsa man ha? Basta, sige na. Nagdali ko. Bye. Asa mo ka to siya? Si Lawrence. Hello, babe. Nag-uban meron sa ato organizer. Mayo noon. Kamu na yung say bahala na, ha? Ha? Dili sa ka makaari? Na ako emergency meeting. Storyahin lang ko niya ko kung unsay nasabutan ninyo. Pero babe... Sige na, ato na ko, ha? Dali ko. sige. I love you. Hello? Babe? Mura raman kong magpakasal sa akong kagalingon, ani. Murag ako rin interesado sa kasal. Ang organizer. Hello, ma'am? Ma'am, wala laki angay mahibawaan. Ha? Unsa man na? Kwan, nagatawag tayo sinabit sa motel. Wala kita na ko nga, nisod si Lawrence yung motor. Kanya pa taon-taon, nisod siya si Althea. Unsa? Asa nga motel, ma'am? Dili lang unta mao akong yun-una. Please lang. Si Althea nanunutok sa pultahan. Althea! Dalin? Ang ano niya ka? Ikaw mo'y angay na ko pangutanon, ana. Ganun ni amang ka? Naaba sa sud si Lawrence? Ha? Sulti! Oh, Unsa? Althea, abi pa na kong tinuot kang amiga. Paidor man day ka? Suko-suko pa ka nga nagkakami ni Lawrence? Maodi ay nadi kay gusto niya? unsa? Dalin? Althea? An? Narangal tong order. Althea? Troy? Althea, nga nagkuyog sila sa imong uyab. Mo sa gusto na ko mahibawan. Mong ako silang gisundan. Pimpa, mga bayot mong duha? Dalin, babe. Sa ilaw ako.
paminawas ako. Samtang nagkaduol lang atong kasal, wala ko makasabot sa kong kagalingon gud. Na-attract na kong laki. O si Troy. Usas akong... Hayop ka, Troy! Animal ka! Animal ka! Althea, sakto na! Huwag gini ko masayop! Dili-gini ka kasaligan hangtod karon, Lawrence! Huwag kay ayo! Althea, sakto na lagi! Dili na ta mag-usik sa tong oras na nila. Unta magmalipayon mong duha. Tana, Althea! Dalin! Siya ba ang dahilan kaya ako... Naglibog yung kung unsaon ako pag-react ato higayon na. Siguro, kung babae ang gipuli ni Lawrence, mag-wild dog ko. Pero gipulihan ko niya og lalaki nga sama niya. Sakit, pero dawat na ako. Og pasalamat na lang sad ko, nga wa pa mi makasal una to nahitabo. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Dalen nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagulahan. Siya ba ang dahilan? Siya ba ang dahilan kaya ako ngayon... Ang mong kaagi gibuhatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadans. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi kinaglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo pagpaminaw. Siya